Okay, may buntag mga tulong ni ata dinhi sa karon sa Barangay Buntawan. Doon sila ginahimo nga gitawag ta nga pahina. Pahina ni Kagawad? Pahina? Okay, so adlaw karong Domingo naghimo sila sa pagpahina dinhi sa Barangay Buntawan. So ato nakita diin naghimo sila sa pagpanglimpyo kauban sa mga barangay council, iski chairman. Okay. So, kumusta ang atong iski chairman? Kumbati pa? Luya na. Okay, so dinhi sila nga side, no? Nagpanglimpyo dinhi sa kilid sa covered court. Okay. Kauban sa atong mabtikon nga batanon. We, kumusta we? Okay ra we? Okay ra, okay? Okay ra? Okay ra, we. Oh, abi ang ato nga kinakusgan Samson, oh, Samson. Kaya? Akusgan na, eh. So, kung gusto mo na mo ipa-alsa, dinhi mo ni kontak, okay? So, niya sila karon dinhi. Ato nga barangay council, kauban ang ato nga barangay captain, no? Niya nagahimo sa pagpahina. May buntag da Kagawad. May buntag. Okay, so kini ata diri dapit sa may side sa barangay hall sa Buntawan, no? Nakita ang ato nga mga barangay council. Diin busy kay silang pahina. Ngano ga pahina man Kagawad? Ayun na kay para mahilo ni dire dayon ako bisita. Naan mo bisita nga umabot? Oh, dayon. Mapon maning sa maning para sa host ni Bali, no? Okay, so kauban na to atong mga abtikon nga mga konsehalis din sa Barangay Buntawan. Okay, so yung kauban ka din mga konsehal rin. Mga tanod wala ni konsehal ni tanod, no? So ang ato mga konsehal dinis Buntawan perti ka busy tungod kay doon na sila gitawag nga umaabot nga bisita nga maanhi dinhi sa ato nga barangay. So atong nakita ang atong view mo ni atong Barangay Buntawan kaya nga side. Okay, so atong makita nga dinhi sa Barangay Buntawan doon na tay gitawag nga pispan atong susihon atong duulon. Ya, konsehal. May buntag. So ito makita ang ato nga may buntag. So dinhi sa ato nga barangay dinhi gitawag dinhi nga pispan, no? Usa nga gimugna ni Barangay Captain Jesus Digal nga nag-project siya niini nga pispan. Okay. So ito makita, ubay-ubay na ang mga isda nato dinhi. Asa ginapakaon na ya? Ginapakaon ni siya og kuan. Unsa to gipakaon na ni? Pins gini. Pids ni siya, no. So sina naka-harvest na gid po, no. Ka-harvest na gid po ani. Okay, so nindot siya, no. Mao ni ang view nato sa atong barangay dinhi. Mao ni atong water system. I-proceed ta dinhi. Dito nga side. Atong barangay Buntawan. Taho na to ang ato nga mga lady. Isa ko lang bisita sir. Wala bisita. Okay, kay mga buutan jud kay ang ato nga mga kuan dire. Mga konsehal, no? Mao ni ang mga active nga mga konsehal sa Barangay Buntawan. So pas nana gina, no? So makita sa inyo kagwapag kaanyag. Servisyo gini. Oh, servisyo gini mo. Mga honorable nga. So atong makita ang ato nga mga konsehal. Nining kabuntagon nga di nagahimo sila sa pag-volunteer sa pagpanglimpyo dinhi sa Barangay Buntawan, no? So atong makita ang ilang kakugi sa voluntaryo, no? Adlawng Domingo dinhi sila sa ato nga barangay nagahimo sa pagserbisyo. Dili basta-basta ang pagbuhat nini nga buluhaton apan doon na sila dakong dedikasyon nga diin usa ka serbisyong tinud-anay sa ato nga barangay, no? So ingon ani ang ato nga paghimuon isip modelo, no? Voluntaryo nga serbisyo din sa barangay. Kaya salamat o God bless us all.